na ako yung usa ka pangutana na kung mahibalo ka sa takna sa imong kamatayon, unsay himuon nimo sa kinabuhi nga nahibilin kanimo? Ha? Na ako'y nadungog nga nag-ingon nga akong gamiton sa pag-alagad sa Ginoo. Pero ang realidad, kita na mga tao, nagatuo kita nga dugay pa ta mamatay. Nagatuo pa kita nga murag kanang mabuhin pa ta og dugay. O kana nga pagtuo, mao'y nahimong hinungdan nganong dili ka mga lagad sa Ginoo. Kay sa imong pagtuo, dugay pa man ka mamatay. Pero si Salmista David, gipangayon niya sa Ginoo, napahibaloon siya kung kanusa siya mamatay, kanusa mo abot ang adlaw siyang kamatayon. Dapat inana atong hunahuna, aron mahibalo kita, natagaan na itong panahon o pagpakabana ang Ginoo sa ato ang kinabuhi. Kay kung atong tuuan, na dugay ta mamatay, dili magid ta mga lagad sa Ginoo. Kay dugay pa man ta mamatay. Wala bisag usaw nato og batbat sa pulong sa Ginoo. Kung ang imong hunahuna, dugay pa ka mamatay, dili magid ka mudangop sa Ginoo. O na ang realidad nato ng mga tao.